guys, manguha din ni og kamunggay guys kay among isubak sa among manok nga Bisaya nga among giihaw. Ang tagal manguha. Ay, kalisod. Hindi lang ha. Diri ta agi o ilam ari usong rotary. Dali, ayo di lisod kayo. Pero diri lagi kay may pagkaagi. Di ba? Asa ni mo tangas sa sungod ato. Kana gani. Alanta. Moong guys. Sa tinuod lang guys kay birthday manggod nako dan wala man may handa. Salamat ko sa kong anak nga niara sa amo iya kong giihawag manok Bisaya. Mo pay pag-abot ako gikas trabaho. Di manguha dai mi diri og kamunggay guys. Sana ang sa kamunggay na sa akong kumari. Iyahang anak mo nabana sa akong anak babae. Damo nilang payag ay yan, ari ta dere guys. Muha taog kamunggay. Kay isubak sa manok. Ay ka na. Kamunggay isubak sa manok. Di sila bago pa. Nami udton. Gamay lang ay ladaghan. Para kuan lang bok-bok ba. Sakto na siguro na. Sakto. Nakatulong nakatubang dito daya. Kana ba kanang sanga natubang dito kay gamay. Alisod ka pagkuan. O kana na lang pag alisod ka. Yan na lang. Madagna ka dia. Yan na. Ato tadi ato agi. Kanita magsugsong na dito tuyok ka dito. Tara. Na may tangad, paresan tangad. Para kumot atong manok wala kapayas kay awa ang kapayas. Mo gani. Pag tagi ani na. Namatay man ang kapayas. Dili naman sila si kuan kining si Yori og si kining Ipin og si Kyle ang gisugo. Yo sos, wala namatay ang kapayas usan lang kabukbunga pati gamay. Tay ang kapayas guys. Kanin na ito isubak para manimawag itong manok. Nak kadi agi diri oh babo. Isip ka nang daan di hug pati. Ano? Wow. Ya bag ng mga tao. Sila ilingaw ari kita kaglaban basura. Ngani ibutang gina dito sa first gate. Kina makuhaon mo nagmahibis ang kuhaon mo na sa first gate kanang basura ini ka kuibis. Naman diha na may kolektor basura. Gawan gyud. Di na maayo taga-taglabas basura. Sige guys, bye. Manamit. Naron guys, naabot na mi diri ka ng huwag kamunggay ug tangad. Magpanit ko sa gabi. Kay isagol sa manok.
ang kamong guys subakag manok. Isa ni kwarta ma. Mama nimo. Day. Nga na mi guys, mao ni amo ang inihaw nga manok ay sa inihaw linat-an di ay. Hmm. Pangaon na mo, ay dahil na, be. Manok na. Manok mo na, be. Bisaya, be. Birthday mo na ako ron, guys. Maani among sudan. Loto lang may manok Bisaya. Nga. Atubang din ninyo. Ang among mga akong apo bantas taas na. Ha. Ay. Busog pa ko na sila. Kaon.